Hello, hello mga Dine. Nindot kaya to ang panahon karon no. So karon ang ato ang low carb meal is pork steak. So, nagmarinate ta og pork chops. Like I have 6 pieces of pork chops and then I marinated it with lemonsito, kanang gagmay nga lemonsito. Mas maayo tong nanay yellow gamay aron daghan og duga, no? So nagmarinate tag lemonsito din ha. To siyang gimarinate sad og Himalayan salt. We used Himalayan salt and also Coco Aminos, replacement of soy sauce. Why Coco Aminos? Because gamera siya og sugar, no, and wala siya mga soya like that. So we have also pepper, cayenne, and Himalayan salt. So maora jud na ato ang mga main ingredients and white onion. So ato siyang gi-marinate overnight with onion pod. Gitunga ra nato ang isa ka onion, white onion nga big. And then ang tunga, so ano sa pagluto nato no, ikaugma. So mao na siya. I-fried lang nimo ang onion, naggamit sa taani og coconut oil and also boiled water. So, maura na siya, imo siya igisa nimo, and then naapod tay stevia sweetener. Why stevia sweetener? So, mao na siya ang recommended nga sugar sa atuang low carb. And also magpakuan sad na siya, magpabalance sa lasa ang sugar, magpalami sa lasa, plus lemon pa no, plus katuiha pang Coco Aminos, and also nagamit sad taog low carb classic seasoning. So it's like Knorr cubes but low carb ato ang gigamit no. So mao na siya, lami na kaayo no, ato siyang i-fried, i-cook sa nato siya sa kaugalingon niya nga kanang duga, and then after that ibubo nato to ang katuiyahang gimarinate no nga remaining nga sauce sa iyang pagmarinate, and then put boiled water, pakuluan na pud siya mga pila ka minutes until mahuman na jud. So no, lami na jud kaayo ato ang low carb pork steak, and ato ang replacement sa rice ani is scrambled egg. No, scrambled egg. Nagamit ta og brown egg kay medyo dili siya ang heat, no? So mao na siya ato ang meal for today. Thank you for watching, guys. Enjoy eating our healthy pork chop, pork steak.